Sirach 43. Pagkatahom sa hayag o tin-aw nga kalangitan ibabaw kanato. Pagka mahimayaon nga tan-aw niini, ang adlaw sa iyang pagsidlak nagsangyaw sa iyang pagkakatingalahan. Ako matahom nga binuhat sa labing halangdon. Sa kautuhon magpauga kini sa yuta, walay makaagwanta sa iyang makapaso nga kainit. Ang nagsalop nga adlaw nagpasiga sa kinatumyan sa mga bungtod. Daw usa ka pagbahanan sa puthaw nga nagaamag tungod sa kainit. Naghatag kini og sulaw kaayo nga siga nga makabuta sa mga mata tungod sa iyang kahayag. Ang Ginoo nga naghimon ini gamhanan gayud. Nagdagan kini tungod sa iyang pagmando. Anaa usab ang bulan nga naglapid sa lakaw sa panahon. Usa ka walay katapusan nga timaan sa nag-ilis-ilis nga panahon. Ang bulan maoy nagtimaan sa mga adlaw sa kasaulugan. Ang iyang kahayag motakdol og unya magkagamay. Ang mga bulan ginganlan tungod sa bulan, katingalahan nga tan-awon sa diha nga magkadako kini matag gabii. Usa ka timaan nga kahayag alang sa mga panon sa langit nga nagsiga diha sa atok sa kapanganuran. Ang hayag nga mga bituon nagpatahom sa kalangitan sa panahon sa kagabion. Nga mga suga kini nga nagdayan-dayan diha sa habog nga kalangitan sa Ginoo. Nagpabilin sila diha sa mga hanay nga gitudlo kanila sa labing balaan o matinumanon gayud sila sa ilang pagbantay. Tan-awa ang bangaw o dayga ang iyang magbubuhat. Pagkamasanagon, pagkasiga, pagkatahom. Daw usa ka pana nga gibawog sa mga kamot sa labing halangdon. Nagtadlas kini sa kapunaw-punawan ingon nga usa ka nag-arko nga himaya. Nagsugo siya og ang yelo misugod pagkahulog. Ang kilat mikilab aron pagtuman sa iyang mga hukom. Ang mga kamalig sa kapanganuran giablihan og ang mga panganod ng gula daw mga langgam nga nanglupad. Pinaagi sa iyang gahom na umol ang tubig nga gihambin sa panganod o nahimo kining mga lugas sa yelo nga nangahulog sa yuta. Sa iyang pagpakita natay-og ang kabukiran. Ang dahunob sa iyang dalugdog mopakurog sa kalibutan. Tungod sa iyang pagbuot ang habagat muhuros. Ang mga bagyo moabot ingon man ang mga unos gikan sa amihanan. Gipadala niya ang yelo nga nanugpa sama sa mga langgam, sama sa mga dulon nga nanugpa diha sa yuta. Natingala kita sa iyang matahom nga kaputi o nahibulong kita sa iyang pagkahulog. Gibis-sibis niya ang yelo diha sa yuta sama sa asin. O sa pagbagtok niini nahimo kining daw tunokong mga bulak. Nagpadala siya sa mabugnaw nga hangin nga mihuros gikan sa amihanan. Og ang tubig migahi ngadto sa pagkayelo. Ang tanang lanaw o limaw ng gahi nagsulob og bisti nga yelo. Gipasuan niya ang mga lasang sa kabungturan pinaagi sa hulaw ug ang mga balili nangalarag tungod sa kainit niini. Apan usa ka panganod sa yamog ang nipahiuli niining tanan ngadto sa kinabuhi sa diha nga ang kabugnaw ug ang yamog mitungha. Pinaagi sa iyang kaalam iyang gipalinaw ang dagkong mga lawod o gibutangan niya kini og mga pulo. Ang mga sakayanon nagsugilon mahitungod sa mga peligro sa dagat o
nahibulong kaayo kita sa sugilanon nga atong nabati. Diha sa dagat ana ay mga lain ug hibulongan nga mga binuhat, dagkong mga mananap ug tanang klase sa butang nga buhi. Ang tagsa-tagsa kasinugo sa Ginoo nakalampos sa iyang tahas. Ang tanan nadugtong pinaagi sa iyang pulong. Makasugilon kita og dugang paniini ug dili kini matapos, apan ang kahulugan niining tanan mao kini. Ang Ginoo mao ang tanan. Unsaon nato pagkaplag sa gahom aron pagdaig kaniya nga mas gamhanan kaysa tanan niyang binuhat? Ang Ginoo halangdon og kahadlukan diha sa iyang pagkagamhanan. Ang iyang gahom tulokibon. Himua ang labing maayo aron pagdayeg kaniya, kay mas dako pa gayud siya kaysa imong mapadayag. Pasidunggi siya sa walay hunong o sa tibuok mong kusog, kay dili pagani igo ang imong pagdayeg kaniya. Walay nakakita kaniya, walay makaasoy kung kinsa gayud siya. Walay makadayeg kaniya sa angay kaniya. Ang mga misteryo nga mas dako pa kay niini wala pa masayre, giutay lamang sa iyang mga buhat ang atong nahibaluan. Ang Ginoo naghimo sa kalibutan ug naghatag sa kaalam ngadto sa Diosnong mga tawo.